Sa gani haray guys, wala mo ko nag-vlog dito. Nakahila ko. Kuha mo ko kisang pagkamatay ka nang may kalis ba? Hi guys, sa adlaw yung tanan. Di ako karon sa garden kami liksi dia. Hi guys. Batang Alicia na po ni si Zari, si batang Maribuhok. Nasorbe na po ko sa garden. Ang daghan na ka bunga ag palidya. Ha? Gahapon na guys, nag-vlog ko nga. Katulad ng about sa ang mga pangandoy. Nga wa na tuman. Gabi eh, nasanghid kog limuel. Kaya ni kagabi eh, karang magsarado na sa limuel sa isang litsunan dito sa Manila. Manawag man na si Zara kay isang ipahibaw og pila na halin ni nga na anza. Asang giinang gabi nga mo tiwas kog eskwela. Ni gana nag Manila pohon. Kay magpakasal sa ami hapit. Anza. Nga lagi nga plano nga muuban ko na dyan balik na dyan sa Manila kay siyempre asawa na ba ko. Marang muuban ko na dyan dito. Sa diyan ko nun dyan nga mo eskwela lagi ko. Bisag tiguwang na ko, pwede ra gahapon mo para dyan og eskwela. Dagang kuhaan lagi criminology kay ganahan ko magpulis. Ikatawan mahinuong ko, di siya musugot. Kaya ko nung lawas lagi nga na masakitan ko no ko. Unja, ag pulis, daghan na yung mga training. Basing kunog di na makaya. Di di siya musugot og kanang naay magpulis ko. Pero siguro og laing kurso, og maestra nga na, basing musugot ra siya kay di man nahago. Ah, alam mong pahibaon pohon. Ug unsa gud ni. Maradon pa ba ning ang mga pangandoy sa kinabuhi. Di na siguro ko pwede mo abroad lagi. Kay kuan ko karang nay masakiton. Basin siguro pohon og karang nay madato ko. Otro ko laing nasud pohon kuan ko magbakasyon. Di lang man ang ingag mo abroad. Mao ra man ang pangandozon. Mao ra to guys, ang share pag kuninzo. Basta kaya nagbogol ming limul gabi isa kong katawan. Kuha na mo pa ng kurso 4 ka tuig. Unja. Kuan ko karon 33. Wa pa ko 40. Haman ako og eskwela. Bahala nagmasakitan. Ag mga palisa gaganahan sila pamunga na. Daghan na kaadyo bunga. Ag pipino grabe nang dago ah, di na matakbo. Di na jud mahalin. Alexi. Liksi kelengen. Oh! Ba't na nagkalat dito ha? Uwan sa imong buhat sa maribuhok. Nga manghinlo ka dito, manghinlo pa ka dani ha. Kay daga na. Ano sa ang birthday day? Ugma? Wa po uy. Oh. Sunod ugma? Dugay pa, sunod semana pa. Yan ang birthday nimo. Agang regalo nimo utang sa utang. Utang sa. Kay wa pa koy kuan mamisus nang hurot. Ha? Unsa nagnay? Makatigom kudaghan. Hala! Adaghan na nagbungag kubasa. Pakita mo na guys. Kulubasa. Kubasa. Na tarawa. Kulubasa. Sa. Hapa iban to daan eh. Uy, da pagazud. Duha ka buok, ang tapad. Duha, Duha. tulo. Mangita pa ko gahapa daan eh. Uy, da pagazud. Upat. Hala, Upat. daghan na di bunga di ay. Upat. Ya, upat. Lala, daghan na tayo mautan. Ikalima, batin-batin. Dumay ka. Lima, apil naman naghihap. Uy! Daapoy maka, kaadyo na. Hala, arang dako ah! Agad? Oh my God! Hala, arang dako ah! Unam na. Ikaunam na ni. Kaunam. Kaunam. Ito ang ba na ng mga bunga? Dapat di kamay na. Nga, ikapito na na, buhi. Di pa gazin na. Uy, dumay ka. Pila na ni? 8. Ito siya. Uy, di pa gazin. Ang dako ah! Ala! 89. Siya. Unja, di pa gazin. Da. Di ka na po. Uy, uy. Tigahan na, uy. Shout out sa nagtanom! Okay pa pagkatang hawak diha? Sa grabe, Marlon, no? Kasi kamutana mo da. Grabe, witik-witik man. Harelo, kasagpod. Tanom. Kasi gamananam, oy. Taas pa kadug ta tanumon. Ha? Di hapon. O, sa ibabaw. Karong adlaw mula kapod ko, kamis mayor. Mo tumila at Lilian mo simpatiya pud mi kay agizang mama wa na diha, gikuha na sa Ginoo. Wa na nga mga tuon pud. Naghuhat pa kong mayor kay wa pa si diha, diha pa ko sa garden naglibot-libot. Nanao ko sa mga bunga. Ug nauli pag imong amahan, si Mariano, apel tug tanom. Danon to siya sa basak mananom. Abay din ang tanim. Di, nga pobre. Kita, pobre naman kasi tamo to magtanom ta sa basak. Lilian. Ikaw, Lexi, dapat ka mo kamo tanom. Kaysa una, kami, sa mga bata pa mi, aga mang grado, grade 1, grade 2, nga na magtanom mas basak, magkamot, nga na. Di ba nagsakay ka sa una sa baka? Partas kag tanom, mo nga, patanoman ka na. Ho. Kani mo. Gamay, pabilin. Mado ko. Pabilin ka na naga sa kaluwang. Dari mo gamay. Nga na, patanaman ka. Ha? Kay? Di ka, di ko maangay. Di mo angay. Aron makasuway ka sa mga trabaho. Ug asa ka mo tunong nakay may bawan. Maora na. A few moments later. Manaka, Miss Mayor. At tumila at Lilian ka naman sa naabot. Zuma, kung ba tayo? Ampo, wala pa tag matumba. Bitaw. Daw kog dalibon ti ako rati. Namotor ka? Oh, daw kadlaw. Hindi, waka garak pa eh. Oh, may nanakop. Mabaklay na lamang ko. Ano sa unahan yor? Ha? Inganon ko yor. Hindi mo pwede kami rin mo ari tagabi yor. Ugapan. Okay, tingnan ba? Dahil na taman yor. Aran na po kakaalos nga tanan. Hindi pa na ingani aron labi ay agian. Og kuan painit. Kaya aron na ano man patag na. Huwag ko gihangat yor. Murag pwede na siguro na makajaging. Ay, salamat sa Ginoo. Adto na ko yor. Giadto na ko sa Ginoo. Taas-taas aga mong tulin sa ako gihangat. Murag nibalik sa normal. Thank you, Lord, kay man kong giadto. Kapit naman po ta. Hi guys! Nana ko bay. Gikan na Miss Mayor ila Ate Lilian. Niuli na po kong dali kay maginam kog tambaw so wa mo ko nakada. Namo koy tambaw nga pangudto. Sa gani haray guys, wala mo ko nag-vlog dito. Nakahila ko. Naluoy ko sa mama na Ate Lilian. Agad ang pagkamatay sa isang mama, kalit kaadyo. Wato sa ingong sakit. Atong isang mama, kay tilagan mamis ilahab, kuan to sa arkabutan. Nja. Di ba sa ingon ka na may kaludahon? Murag, askil pag isang lawas ba? Pero, sa mga gazid nga, pagbuot mga sa Ginoo nga, kuan, kuha ang siya. Kanang kamatad na naging nga ito nga pinakalit, nga wa ka magdahom nga may mahitabo. Pagabot nga nili, di ka siguro dito. Pagtanaw si isang naong, ito ra sa kang luha o kalit. Ako naluoy gud ko si isang mama, mo tong hila ko. Sa tilila ning hilak pud siya, ning sang ato na palabitir. Kay makahilak na ko siya gapil. Luoy, di dalim. Pero kuan jud ka na may kan lagi nga ng kamata jud. Moabot na sa atong kinabuhi. Pero masakit ditong nga nang hitabo nga kalit nga pagka patay. Tay og ako pod. Mamatay si Bako nga nakakita kitang tanan mga matay mga dita. Siguro wala pa magkarat dara kay kuan man kay bawa naman sila nga si Tiri masakit tayo mo kasing kasi na to epilepsy. Nga na na. Huwag ka na pud siguro namatay araw magpahuwain si Zaw. Nga na uban pero kanon may yung hibawan nga way sakit nga namatay ra kalit nga na. Nang ibati dadto kuan na karon ay moral sa sige kabuhi. Wa pod siya ingang nalipong wa moral sa sige kabuhi lain ko nang isang kuto-kuto. Sa mo to ilang gihilot. Diyan na wala na sa kinabuhi pagkatagtaon ning hagok ra. Wala wala na ginawa. Eh, kung na mga minatay nga na ako di mo ko mahadlok. Mulili mga ko. Pero may mga may maglag ila ate Lilian sa una pang panahon. Katong isang mga maara kabuutan. Harap nga sa katambaw. Wa man. Inom sa kog tambaw, di lagi ni hibawan natin kinabuhi mo nang mga inahan ato sa nga panggaon na. Kay bisag kinsa mga isuon. Panggaon ta kay di ta kahibaw sa panahon. Kay ang nabuot sa atong kinabuhi ang Ginoo ra. Si Ate Lilian bisan na si Zeka di po basta-basta nang isang gibati lagi ron kay sakit di gadyo. Wag hapon si Zakalimuti Dalton. Na. Si Ate Lilian ito sa gigahinan si Dalton og mga sanina. Nga barang niyo din si Satanan. Si Promer na ni magkuan, abri. Kuan tanan it's an im. Malipay din na si Promi. Nakita ko na ni gani ha. Pagpaadyo na Lilian, mga lamiin, mga sanina ah. Malipay dito sa Promi kay ang isang mga sanina laging Dalton gagbay na tanan. Da ko nakita na to sa kuan ba? Kasara, dapat nila Ate Lilian. Ang gikuha kay ang tanaw mo sa Zakarnaba. Unsa? Ang gising mo naglain na magbaho. Ang abrihan mo sa ranisod. Andahan na dito yung bunga inganik puro man ang gibitay inza. Sige jud tanaw mo na magzakarnaba. Diyan mo to nagdako ka sa kabuok. Abrihan suway o karnaba bagay ni. Ito ma? Yang kuhaon ma. Adi karnaba nay. Ah, Lagi, lagi. BGDI. Hindi ako di kakakos sa tagija. Ano bang puliso? DGDI ingani magliso. Hindi nga, puliso ka na ba? Sumutan. Baho di ay. Limutan ko tatin. Sabi, hindi, asa man eh. Labay. Magansa kog mangga guys. Dapay mangga nga nasalin kato ang gimukbang gas na agi hinog na. Hinog nag mangga teli. Dili sa mahinog. Al Lexe. Mo pasabay lagi dani. Pasaway ba ko? Pasabay mo rin mo layas ko. Asa mo? Napasaway na ko ani nga man. Tanang magkalat-kalat nga na. Dahil kung kakalak-kalak. O great day ko og happy happy birthday ni Joyce Exclamador nga naa karon sa Cagayan. Salamat kado sa imong suporta dang amping kanunay hinaot kwanta nga tagaan pa ka og taas nga kinabuhi. Nja, maadjong panglawas kanunay hinaot kwanta nga matuman ang imong mga pangandoy. I love you. Ya, daghan naman mo kasi hindi. Ano parang gidaghan? Hindi man kadyo asinan gudi. Kaya tami-tami sa mga. Yung pagiraghan, marupoy ka. Sabay, ah, hinog na dito. Ate na. Andiyan, andiyan na. Huwag mo na sa tukaw. Nga, pag ko anong hunaw. Shesh! Sus. Ilang kamanghuraw kay nagawdaway ko na bisag sa hugaw. Pero mas ganahan ko rin ni daw kuan. Katong hilaw. I got Ah, lagi yan, nagaway na ko. Tilaway ko nung tamis ba? Tamis di. Tapos pa. Na? Di ate Ali. Hinog na. Tamis. Tamis siya ba? Hinog mo rin siya kapajas. Amin no? Mga kabihin. Ano ba? Wala ko nang kabihid. Kabihin ba? Kaya mo kabihin? Pero, this is a lahir sa mangga nga karabaw no. Mahinog, lahir sa glasa og hinog. Wala, di ka lugon. Na. Yan, Aisa! Asa nga papalit og floro mataguwat. Kay grabe kasi nga buga di magsilbi. Gamitak ka do guys, gamitak. Di pa man ni ma, dali dali na pa tayo kay. Wa pa tayo kami sus. Magtigom pa ko. Mo nang giil nga anam-anam naman tiri kay mahuman lang ng imong bay. Mandi at tatay. Hi, gosh. Anam-anam lagi, anam-anam man pagkaita is ire. pares eh. Pura sila mga bangbang, may mga buling-buling. Yung mo tanaw na. Ayan. Hala, mga doon ang purmata ron. Ah, jung di man ni mao kay pili. Wa man to kay gamay ron. Alam, mayroon na. Di, di pasende. Di ako man lagi kinabag-andang. Ang kinaniksan daw 110 over 80. Di, baga itong lagi. Ah, mas pwede pa man ako na yung hanjo. Si Binte gali, 5 ray hanjo. La, anja sa man eh. Usa may unahon. Rekotan sa amin puro matagi eh, kay erong di damili. Ug dato pagkatug ko ay tayo sa tani ugma na dun. Unsaon man anak ra man ta sa pobrehon. Balong. Anak naman ta, kubre open. Nga mo. Anak ra man ta sa lisit ni tatay nga pordoy pod. Lahi lang sila para sa kusina. Lahi pa ng paradanhi. Bitay pa dati. Aron di malapok. Dana, tingnan mo ha. Tingnan ba? Sige pa, bitay pa. Mo ni yung higaan, Aliana. Mali ba ko rin sinigalan kasi na. Ko.